Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria sa pagampo ug pagalagad sa atong Dios. Jesus ug inahan usab nato masugdanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahe siya nagpaila, milagrusa nga Birhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang Birhen sa rigla sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria sa pagampo ug pagalagad sa atong Dios. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato masugdanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahe siya nagpaila, milagrusa nga Birhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang Birhen sa rigla sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria sa pagampo ug pagalagad sa atong Dios. Puy-an ug pansayon ta ang mga hiyas ni Maria, Kristohanong gugma palambuon ta. Maghiusa kita kauban ang Birhen sa rigla sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria sa pagampo ug pagalagad sa atong Dios. Maghiusa